Hello guys! Nasa ta diri ni balik na sa ta sa buwan ng kalog sa maglingaw-lingaw na sa ta. Manglimpyo ko karon, nang limpyo ko diri. Akong trabaho routine ako dali sa trabaho. Manglimpyo ko. Gamit na ko ang glass cleaner. Sa una guys, ang gamit akong tubig, karon gamit na kog ingani. Kay maglisod ko, dako kayo ang kuan. Oh, dako kayo ang ilahang door. Pusa ka dako ilang door niya tubig akong gamiton, di na pwede. Gamit na ko ani oh. Di lang na ko ipakita ang brand na glass cleaner. Mo ni siya ang para sa amin, panglimpyo sa amin. Mo ni siya ang gamit. Init po guys. Uy, purso sa inita. Karang panahon na, grabe ka init. Kinahanglan jud na maghijab. Bawal diri ang dili maghijab. Kay mao na ilahang kuan. Maghijab ta. Ano yung kultura dili? Hijab girl. Hijab girl. Yan na pagtao ng hijab oh. Balik ta ani guys. Kani siya nindot kay siya kay ngano magsinaw jud ang sa amin. Magsinaw ni dili murag kanang walay magkuan bitaw magasgas lami kayo jud ni siya gamiton. Mura sa mga OFW din ha nga mga cleaners kani mo gamita. Glass cleaner. Di lang nako unya ikuan ha. Dili na nako ipakita ang iyang brand. Basta glass cleaner ang gamita. Ini glass cleaner. Ay ng tubig. Ay magliwat nako. Wow, naniron. Ikabuntag mamata ko galas 9 manglimpyo diretso. Manglimpyo ko diri pero mamahaw ko daan kape ko di magpan. Kung walay pan, magkaon ko, magkuan ra ko rice. Magbilin ko rice guys kay padi sa ko mapas mo no. Kibaw ka diri 118 ng mga tao din eh. Ako di pwede yan ng 118. Dapat 5 times a day. 5 days. 5 8 1 day. Nindot ka ni guys. Promise. Glass. Dili paglimpyo. Sa amin nga panglimpyo sa amin. Mao day ni Bisaya man gud ta guys, mo ta magpidig English. Di po ta pwede Tagalog. Bisaya, Gazibuhan ng Kalog. Sa una lang. Ang pangutana. Sa Pilipinas, maka-afford bang makubre ani? Iba dili, no? Dili, good. Charot. Napay pagpampam o tanawaw. Oh. Mao ni siya. Social dire. Mga gamit. Mag-vacuum. Okay, mag-vacuum ta. Simple kasi inday, no? Sibuhan ng Kalog. By the way, Tagalapu-Lapu day ko. Nana ko YouTube channel sa una. Hanli Albanusar. Pero akong wala na ko monetize kay na ay problema na ay mga kuan. Na ay mga problema ato. Kulang sa requirement sa YouTube. Tara siya. Mao nga panglimpyo sa mirror. Dili lang sa mirror na ako nagamiton, hindi sa mga dingding ang mga ito ako nagamiton sa iPhone. Dili guys, ang tinod para gani siya sa mirror. Kay mirror cleaner o panglimpyo sa salamin, sa amin. Oo na siya guys. Sinday diri grabe. Akang trabaho ni kabuntag limpyohan ta ng balay, panguman manglaba, manguan magluto, napad si bata diri. Pero dako na guys, may problema. Love na ko kayong bata. Guys, gusto gyud akong bata. Pero bawal maiboy, hibaw na ka maraming bawal, daghang bawal diri. Bawal magkuha og kanang nahulagway sa mga bata,
Mao na siya mabawal diri murag ako tanan puro murag nag-selfie ra murag ako nag-vlog dinhi. Sabta lang guys. Cebuan ang kalog on the way to go. Cebu, I miss Cebu. Cebuan ang kalog. Alhamdulillah. Amen. Sige, bye. Thank you. Ayaw kalimot pag-share, likes, comments. Wow. And most of all, subscribe. Ayaw kalimti notification bell. Thank you.